Maayong hapon, mga igsuon, the Nile River. Dinhi niining subaa gipalutaw ang bata nga si Moises aron dili mapatay sa hari sa Egypt. Mauto nakita sa anak sa hari, giadapt og nagdako si Moses nga Egyptian. Pero mga igsuon, dili lang ko mo focus diri sa Nile River. Ang akong focus nga nakapatandog kay nako katong didto mi ganiha sa Egyptian Museum. Kaso wala ko'y mga pictures sa sulod kay bawal magkuha og pictures. Unsa may nakapatandog nako? Dito sa sulod, akong nabantayan nga kasagara sa ilang mga estatwa nga nagtindog, whether sa hari, rayna, prinsipe, ang ilang wala nga tiil nakaabante. Nganong nakaabante man? Ingon sa tour guide, kay kana daw atong wala nga tiil straight na sa atong kasing-kasing. Dapat di ay reminder na sa hari o rayna nga ang imong pagdumala na ay kaluoy, na ay kasing-kasing. Munang left foot forward. Munang diha na ko makita nga bisan ang mga Egyptians wala gatuo og Dios, usa ra gyoy gahimo nato nga Dios. Kay sila mismo naaman ana nga balaod. Dapat magdumala ka ang justice ubanan gyud og mercy. Diha ta mamalandong mga igsuon. Kung ikaw gihagit na ay tawo nga imong nahimamat na istorya, na meet nga batig batasan, salbahe, palaaway, dili unta dapat higugmaon or makaluluoy or tawo nga nakapasakit nimo pag-ayo, left foot forward, kasing-kasing, pasaylua kaluy-i, pasaylua kaluy-i. Maunay hagit nato mga igsuon. Okay? Kay kita hinimo baya sa Dios nga manggiluyon. Mausab na ang atong buhaton bisan lisod, pero left foot forward. Maluoy mupasaylo, maluoy mupasaylo, maluoy mupasaylo. Okay? God bless.